Si Jesus og si Nicodemo. Juan Kapitulo 3 versikulo 1:21. May usa ka tawo nga ginganlag Nicodemo. Siya usa sa mga tigdumala sa mga Hudyo, ug sakop sa pundok sa mga Pariseyo. Usa niya na kagabi imiadto siya kang Jesus ug mingon kanya, Rabbi, nahibalo kami nga ikaw magtutudlo nga pinadala sa Dios, tungod kay walay makahimo sa mga milagro nga sama sa imong gihimo kon wala ang Dios kanya. Mitubag si Jesus kanya, sa pagkatinuod, saltihan ko ikaw nga walay tawo nga masakop sa paghari sa Dios gawas kon matawo siya pag-usab. Nangutana si Nicodemo, ansaon man niya pagpakatawo pag-usab kon tigulang na siya. Dili na siya mahimong musulod pagbalik sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Mitubag si Jesus, sa pagkatinuod, saltihan ko ikaw nga walay tawo nga masakop sa paghari sa Dios kon dili siya matawo pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Ang gipanganak pinaagi sa tawo, tawhanan, apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, espirituhanan. Busa ayaw katingala sa akong giingon kon imo nga kinahanglan matawo kamo pag-usab. Muhuros ang hangin bisan asa kini gustong mo paingon. Madungog ta ang iyang paghuros, apan wala kita masayod kon asa kini gikan ug asa kini padulong. Ingon usab nini ang tanan nga gipanganak pinaagi sa Espiritu Santo. Nangutana pag-usab si Nicodemo, ansaon pagkahitabo nini? Mitubag si Jesus, inila ka nga magtutudlo sa Israel, apan wala ka masayod nini. Sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw nga ang among nahibaluan ug nakita mao ang among gisulti. Apan wala ka mumoto o nini. Kon wala gani ka mumoto o sa akong gisulti kon inyo mahitungod sa mga ani-anining kalibutan, labaw na nga dili ka mumoto o kanako konsultihan ko kamo mahitungod sa mga atoa didto sa langit. Og walay bisan kinsa nga nakaadto sa langit gawas lang kanako nga anak sa tawo, kay didto ako gikan. Midugang si Jesus sa pag-ingon, sama sa pagbayaw ni Moises sa halas didto sa kamingawan, ako nga anak sa tawo kinahanglan nga ibayaw usab, aron nga ang matag-usa nga muto o kanako makaangkon ug kinabuhi nga walay katapusan. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga si bisan kinsa nga moto o kanya dili malaglag kon dili makaangkon hinuon ug kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang Dios wala magpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron hukman sa silot ang katawhan, kon dili aron sa pagluwas sa mga tawo. Busa si bisan kinsa nga moto o kanya dili pagahukman sa silot, apan si bisan kinsa nga wala moto o kanya nahukman na tungod kay wala siya moto o sa bugtong nga anak sa Dios. Silutan sila tungod kay mianhi siya dinhi sa kalibutan isip suga, apan gipalabi pa sa mga tawo ang pagpabilin sa kangitngit kaysa moduol kanya nga naghatag sa kahayag, tungod kay dawtan ang ilang binuhatan. Ang tawo nga dawtan ug binuhatan dili gusto sa kahayag. Maglikay pagani siya sa kahayag kay mahadlok siya nga mabutsyag ang iyang dawtang binuhatan. Apan ang tawo nga nagabuhat sumala sa kamatuoran nagapaduol sa kahayag, aron mabutsyag nga ang iyang maayong binuhatan na himo niya pinaagi sa tabang sa Dios.